Maayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Dunay panultihon sa kinaadman nagkanayon non potest esse diuturnum cui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatanungan nga mulumtad kuno as kamatuoran ay pasukan. Mao nga magasandig kita sa kamatuoran sa Dios. Si Jesus mimon, amahan ko, balaan na sila. Nga ako mga tinunan pinagi sa imong mga pulong. Ang imong mga pulong maong kamatuuran. Nya may padayon si Jesus pagingon, kung kamo magpabilin sa akong mga pulong, may bahaw mo sa kamatuuran, o ang kamatuuran magaluwas ka ninyo. San Juan 31:32. Maigsoon ni ata sa atong tulumanon nga atong New Creation Servant Community nga magpaambit sa mga pagtulunan alang sa kaluwasan sa Ebanghelyo ni Kristo. Unya ato sang matagad ang atong mga servant leaders nga sukad pa sa panahon ni Cardinal Julio Rosales. Ang Catholic Charismatic Community giagak gyud ug gilig-on gyud siyang ekselensya o Cardinal Julio Rosales. Ang yang atong presiding head servant karon mo Sister Brilia Albao, formation head servant Sister Jeneline Labrado, ministry head servant si Sister Maricol Maligon, ang prophetic servant sila si Brad Romeo Llenes, Sister Jezebel Llenes akong pagumangkon, buutan kayo giyasang kapikas Romeo Llenes, niya ang kingless servant Brad Ree Albao. Sa priestly and liturgical servanthood, Sister Susan Albor, Community Secretary, Sister Hasmen Arcelis, o sa Admin and Custodian Assistant, Sister Ging Bilicatro. O niya ang Worship Ministry, Sister Jacel Lodonia. Sa Music Ministry Servant, Sister Christy Agas. Ang Healing and Counseling Servants, Brad Espiridion Iting o Sister Ida Iting. Ang Prayer Intercessory Servants, Sister Giorgio Bundok, Sister Mayra Sinisa o Sister Giseline Magarande. O niya ang Teaching Ministry, Brad Elby Sineta o Sister Chris Sineta. Ang Bible and Catechesis nga itong naila kayo, Brad Alex Basig, nagpadung ron diri kay doon nato siya mga sugyot o mga pangutana sa temporalities. Team servant si Sister Josephine Basig, Sister Cypres Velasco, Sister Josephine Lee, og sa Wish and Men's Ministry, Brad Mario Uy, og yang kapikas sa Transpo Ministry, Sister Nida Uy. Ya uban gyud kanunay nga mampuon katag sakripisyo para sa kaugdahan og mabungahon sa New Creation Servant Community, Sister Nani Kandar. Ya Technical Ministry, Sister Jacel Lodonia. Sa Food Ministry, Sister Golda Cabalda. Ya sa Technical Ministry apil sa si Brad Joshua Asingwa. Sa Couples Cluster Servants, si Brad Mario Uy, sa kapikas Ternida Uy. Single Adult Women Cluster, Sister Josephine Lee. Single Adult Men Cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth Cluster Servant, Sister Bia Suatilio. O sa Young Adult Women, Sister Almira Belicario. Sa Young Adult Men, Brad Reinhard Lasaraga. Maigsoon mo ni ang servant leaders nga nangu sa New Creation Servant Community nga ato mga pagampo makuyugon gyud nga pagdaig labi na may kuyog sila sa dakong kasaulugan sa Pentecostes Sunday. Nya dumiyagin Domingo kalibuan mga 5,000 kapin kun kulang nga nanambong sa mong okasyon sa pagbag-o sa pagligon sa gasa sa Espiritu Santo. Nya mga mamumong nga matulunanon kayo
sa ato lang minumduman si Father Cienciano Ubod nga may kay mo pambit o matulunanon kayong pagpambit o si Father from East sa Little Mary Servant sa Tabunok o guban pa nga mga speakers nga wala na to madawat ang mga informasyon. Ang Diyos magapanalangin matulunanon, mabungahon ug madasigon pagligon sa Catholic Charismatic Communities sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Unya sa dili pa ta mo dawat og pangutana ang atong timaron usa ka sugyot ni Brad Chris nga may gyud Brad Suk magsugod ta og kining lesson 1 about creation. Morning sugyot sa atong pinanggang amigo nga mayang tutukan na to ang dakong mensahe sa creative power and love of God for us. Na sa creation kung paglalang, ipahibawat nga, what is creation? Unsa man yung paglalang? Kainanda na itong pagbuhat, mga kahimanan, gikinanglan nato. Sama sa mga mekanista, mga batid sa paghimog mga makina, paghimog mga auto, truck, na giandam ng mga kahimanan. Una pa sila makapatungha og mga sakyanan. Pero the Lord God just seeing a word and the thing will come up out of nothing. Muna mabasa na to sa Salmos 33:6 nga ang Diyos mao ang maglalalang o gihimo niya ang tanang mga butang. Pinaagi lamang siya mga pulong. God created all things visible and non-visible by His word alone. Iyang gahum gigamit niya, pinagi siya mga pulong. Muna nga makailata, unsa ka magagahom nining atong Diyos nga magbubuhat ug maglalalang nga dunay dakong tuyo nga nung gipatungha taniya dinis kalibutan. Sa unang adlaw, matud pa sa libro Genesis 2:3 nga diay kahayag. Gilalang sa Diyos pagtungha sa kahayag, hilabihan kanindot ug kamululuton ang maong kahayag. That was the first day. Mao tong gingon nga unang adlaw. Niya diya sa kalibutan nagliyok ibabaw niini ang katubigan. Hilabihan daghanang tubig nga naglibot sa kalibutan. Og matud pa sa ikaduhang lalang sa Ginoo iyang gibahin ang tubig. Ang tubig nga naa sa dakong wanang mao ning dagat nya naugang nabilin mao ning yuta. Unya matud pa kana maong ikaduhang adlaw nga ang tubig nga hilabiyang dakuha nagbahin na separated o kutang nagpabiling dako nga tubig mao nang dagat, loud oceans ang nabilin mo ning yuta og sa ikatuhang adlaw gipatungha sa Dios gikan sawa ang mga tanom, green trees, mga makita na itong mga buwak, mga kahoy nga mamunga, nasa mga kahoy nga di mamunga, nga gidayan-dayan sa Dios sa tibuok kalibutan o gini alang sa tao. Mao nang ika-2 nga adlaw. O sa kaupat nga adlaw, gilalang sa Dios ang kahayag. Ang dakong kahayag panahon sa adlaw mo nang is-yuin, ang sun, adlaw. Nya sa gabi sa mapanahonon nga higayon mo sigasat pakita siyang katahum ang buwan og ang mga bituon og diay kapunon og kini mao ang ikaupat nga adlaw diha nay adlaw nga budan ang kanato panahon sa daytime og sa gabi dunay buwan o mga bituon nga nagdentayan sa langit sa katahum nagpailaon sa kamagagahom sa nagbuhat. Manang nasa Salmos 19:1, hangda ang langit. O imong makita ang iyang pagkamagagahom, o iyang pagkamahigugmaon kanato. Nagdayan-dayan sa hayag sa adlaw, o hayag sa kagabion, ikaupat nga adlaw.
Yan si kalay makaadlaw gipatunga sa Dios ang mga living beings sa katubigan, mga isda. Nya sa yuta mga hayop ng patiil ng panagkamang, unya duna sa dagat ug dunay mga langgam nga naglupad nga nabuhi sa mga gasa sa kinayahan diha sa mga kahoy, mga bungas kahoy, ang mga langgam labi daghana. Ug kadto mao ang ikalima ka adlaw. Unya sa ikanom ka adlaw, gilalang sa Dios ang tao. Mingon ang Ginoo, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Let us make man in the image of our own likeness. God the Father said, let us, atong buhaton. Pasabot nga doon na sa ikauban. O ginsay kauban sa amahan sa pagka maglalalang sa kalibutan, nasa Proverbio 8:30, ako ang kinaadman. Diha nako, sa pagani mahimugso ang kalibutan. Diha nako, tupad sa amahan. Ingon nga kaubang magbubuhat sa amahan. Yung kinsa man siya, mao ang kinaadman. Atong nahibawan, the wisdom is Christ. Nasa 1 Corinto 1:24. Christ is the wisdom and the power of God. So mo na iyang kauban. Ya sa Job 3:4, nga gipadala sa Dios ang iyang espiritu ug nangamugna usab ug nagabuhat. Meaning the companions of the fathers, not only Christ but also the Holy Spirit. They are co-creators with God who created the world. Diha gilibot sa Ginoo iyang nakita nga ang iyang gibuhat maayo gyud. Unya iyang gipahibaw ang tao, iyang gipakatulog ang tao, ug gikan siyang gusok gikuha sa Dios o giumol ng sa kababae. O mao ni iyang kauban sa tao, babae nga mo si iba. Og sila walay sinugda, dunay sinugdan kay sila gibuhat, pero wala sila kamatayon. Mao na ang tuyo sa Ginoo nga dili sila mamatay. Og ningon ang Ginoo, tanang mga bunga sa kahoy sa paraiso makaon ninyo. Pero ay mo paghilabot niya ng kahoy nga kung gidili na diyang kaaway. Sa panahon mo kaon mo niya ng prutas nga kung gidili mga matay mo. Dili na mo mutunhay sa pagkadili matiguang, dili masakit o dili sad mamatay. Mao ni ang ikapitong adlaw. Ug matud pa sa ikapitong adlaw, ang Diyos nanalangin sa gibuhat. Og mipahuhay siya, ingon pa. Pero niyanang day that God rested, there was no mention of what day. Lunes ba to? Martes ba to? Huwebes ba to? Domingo ba to? Sabato ba to? Matod pa sa Egyptian and the calendar of the Jewish people, there was no calendar yet during the time of creation. Kaya kisa may naghimo o kalendaryo, ang ginuman mo, naghimo sa mga butang iyang gilalang. And there was no mention that God made calendar. So, dili ta kaingon nga kadto Sabado, kadto Domingo, apan pagpahinumdum ka nato, nga panalanginan sa Diyos. Ang adlaw ano sa kita mo pahuway, pag-alagad, pagsimba kaniya, o dili pagbuhat sa mga bugat nga buluhaton, himo nato ang tiunay nga pagdaig, pagsimba sa Dios sa adlaw nga gipili. Sa panahon ni Moises gipili niya ang Saturday. Pero napunan niya libo ka mga balaod ug way nakatuman. Ug mingon Ginoo, pahunungon ko ang ipapahulay nga Sabado kay way nakatuman. Na sa Jeremias 13:18 ug nakisgot naglain. Na sa Hebreo 4:8 kay kung Jesus naghatag pagkapahulayan, dili na unta maghisgot og laing adlaw. Lain ang adlaw. Unsa nang adlaw? Nasa Leviticus 23:29 mingon ang kasulatan. Tunay usa ka balaang adlaw nga igpapahulay. Unang adlaw sa semana. Walay bugat nga buhaton niini ninyo og magasimba kamo ning adlaw, the first day of the week. Kung natong basahon ang San Mateo 28:1, sa Griego, giingon nga ipok si Sabato, episkopo si ias main Sabaton. Kaduha malituk ang
pulong sabaton, Sabado igpapahulay. Nga ang kahulugan niya na, talitapos na ang unang igpapahulay ngayong Sabado. Og may panagpanak na ang kahayag sa adlaw, sa unang adlaw sa semana, nga maong pagabanhaw ni Kristo, mao na ang lain nga igpapahulay, nga gihatag sa Ginoo kanato. Mao na ang atong mga pasiunang pamahayag, unya ni lingkod man sa trono si Ricardo Rizani. Atong paminaw. Salamat Brad Sok, may gabi Brad Sok diri sa New Creation Servant Community ug sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Adri ko sa Biblia Brad sa Job 2:6. Og ang Ginoo mingon kang Satanas, itugyan ko kanimo siya apan ayaw lamang siya patya. Sa to paningon jud ang Ginoo nito ni Satanas na dili jud patyon si Job. Manang gitagaan jud gurog tentasyon. Ang mga pangutana na Brad Sok, ang unang pangutana nganang kanang kuan ba matinumanon ba jud si Satanas sa Ginoo kay pag ingon na ayaw lang patya si Job, wa man pud patya sa ni Satanas si Job nya. Ang ikaduha Brad Sok, nganong gitugutan man sa Ginoo na si Job tintalo ni Satanas na dili nang jud mga maayong tao man si Job nya matarong po ni si Job nya. Nganong gitugutan man sa Ginoo si Satanas na tintalon si Job. Mao na akong mga pangutana Brad Sok, palihog patinaw. Salamat Ricardo Rizani si mong may pangutana nga nagsaka kanaog si Satanas sa kalibutan niya mo to nga akong tintalon si Job. Kaya kini siya matarong buutan si mong pananaw. Pero diyang ako ning uyugon pinagi sa tintal akos masilag ni nimo. Dili na nimo alagad kanimo. Mana ni Ginoo ni approve. Buhatan na. Ayaw la siya patya. Kaya nibaho naman ni Ginoo nga nasa Juan 8:44, the author of lies is Satan. The author of death or killing is Satan. Ang magmubugda sa bakak ngiyawa man, magmubugda sa kamatayon, mao man ang ngiyawa. Mao nang pasidan-an si Satanas, ayaw lagpatya. Mao nga si Satanas gitugutan nga mangilngi kayo maong pagsulay ni Job nga matay yan tuog anak sa usa ka disgrasya dito sa kaumahan. Unya nga layaw nga larag sa mga sakit sa mga tanom, nangawa og nangahanaw ang iyang mga karnero, baka o mga kanding, panulis gipanguha sa mga kabatan, pobre uyamot kay si Job. Pero wa gayod siya musibog. Og diya siya ang lapalapahang tod sa limpo, diya ang sakit nga tabaghak nga ilabihan ka grabe nga hubag nga nag sudguwa ang mga ud. Ginoo ikay naghatag akong dawaton. Og naibaw ako gano na kay tuyo nini alang kanako ako ning dawaton. Wala ginawat ni Job. Yang ano man nga mitugot ang Dios nga doon nagitentasyon. Naa sa Santiago 2:1 kay bungan kayong gisulti ni Santiago nga maglipay mo. Kung moabot ka ninyo ang tentasyon, maglipay mo. Naman sa atong pangadjion sa manamo katapusan, dili mo kami ipagdaog sa pagsulay. Dili mo kami ipagdaog sa tentasyon. Hinuon luwasa kami. Mao man itong pangaliha nga dili ta tintalon, di ta madaog. Yang anong niingon mas Santiago nga paglipay mo kung doon na mo'y tentasyon. Ngano tungod kay sa 1 Corinto 13, niingon man si San Pablo, ayaw kahadlok, kung doon ay mga pagsulay, doon ay mga pagtintal, ayaw kahadlok. Sangpita si Sos. Sangpita ang Ginoo kay siya mag-andam kanyog lutsanan o gahom. O gawas niya na sa inyong pagdaog sa tintal, adun na mo'y mapaabot. Naganti sa Ginoo. So mo na kanang tentasyon nga mo abot ka nato pagsuway na aron do natay somewhat divine merit just non nga pasilungog og ganti sa Ginoo. Mo nang sa pinadayag 21:6 mingon na Ginoo ug kadtong mga mananaog sa pagsulay siyang nakadaog sa pagsulay akong hatagan og tubig sa kinabuhi walay katapusan ganti og siya mahimong akong anak.
ako mahimong iyang Dios. So ang mananaog, so dili ta mo harong sa mga pagsuway ning kalibutana, dili ta mahimong mananaog, wa tay divine merit nga mo'y pahatukma sa Ginoo sa pagdaog nato sa pagsuway nga iyatang purong-purungan. Mao nga si Job, dihang-gihangyo siyang tuo kay gala, nga muhangyo si Job para siyang tuo kay gala, o sige milagro pag-unas Ginoo. Gilimpyo sa Dios ang lawas ni Job, naayo, hilabihan ka is ang panit, matanon kayo, ug lagsi kayo. O dayon, misugot si Job sa sugo sa atong tuo niya kay gala. Siya ay nangayo ni Yahweh ang Diyos, sa gipangayo niya itong tuo ka higala, o si puong sa Diyos. Job, kanang gipangayo si mong tuo ka higala, ako nang ihatag. Dili tungod kanila, apan tungod kanimo kay isa katao nga mapailupon og mainantuson. Iganti ko kanimo. Manang gisugo nako sila nga mohangyo ni Job. Ug karon akong ihatag tungod kanimo. Sa mo na yung matahom kayo nga laraw sa Ginoo sa mga pagsulay nga itunol ka nato, kailangan muharong ta. Uban sa pag-ampo, pagpaubos, og sangpita sa mahal nga Birhen, atong mahal nga inahan, kay siya mo'y atong taming. Og siya mo'y sanaligan usab sa mga Kristohanon nga musangpit nga to sa Dios, nga to ni Kristo, og dili sa balibaran. Mo to atong tubag ni Ricardo Rizalin, taas tayo nato, niya ni ato ning si Kin atong paminahon. May gabi, Bradsok, ari ko sa Daniel 11:12. Miingon siya kan Daniel 11:12. Miingon siya kanako, apan ikaw Daniel tagui akong ang mga pulong og takupi ang basahon hangtod sa umabot na ang katapusan daghang tawo mag-usig sa ilang kahago og pagsabot unsay nang hitabo. Akong pangutana, Bradsok, is nganong pataguan man sa Ginoo ang pulong, Bradsok, og patakupi og ang mga basahon? Mara, Bradsok. Doon ay gisulti si Jesus sa Bagong Testamento, ganingon siya ang maing balita, ang pulong nga balaanon. Ayaw niyo itugyan sa mga tao nga mapasipalahon. Ayaw niyo itugyan sa mga tao nga way pagtuo. Kay kung maglabay mo bulawan ngadto sa mga baboy, kunis-kunison na sa baboy, ayaw ihatag ang mga balaan nga butang ngadto sa mga tao nga dili kasaligan ug walay pagtuo. So mao na nga ang Ginoo ingon ni Daniel nga tipigi ang mga pulong ug kana magamit ra nimo. Daniel 10:21. The book of truth which is owned by Michael, and you ang libro sa kamatuoran naa kanimo og ni San Miguel o tipigi na. So mo na nga dili na saya kay pasipalahan na sa wala masayod sa gahom sa mga pulong sa Ginoo. Kasi pong ni Jesus yung pulong nga akong pulong kinabuhi walay katapusan. Nasa San Mateo, San Juan 12:50, ang akong gipamulong dili ni ako. Iyan ni sa Dios, mga pulong ni kinabuhi, o ang iyang kasuguan sa Dios kinabuhing walay katapusan. O na nga, pampingan sa Ginoo ang mga pulong. Ipampingan ni Jesus siyang panahon ang mga pulong nga dili ipasagad og hatag kay patid-patiran na ni sa mga way alamang wala nga magamping sa takin sa atong tugyanan sa mga pulong sa Dios. Niya man si Brad Alex Basig ato sa ning tagdon dayon ng atong pinanggagayong chairman sa Catholic Charismatic New Creation sa Evangelization, Catechesis, and Word of God. Brad Alex. Maayong gabi mga igsuon, maayong gabi Bradsok, ug sa tanang nagsunod ni atong tulumanon aron pag paligon sa atong pagtuo. Akong pangutana Bradsok about ining kuan Mark 9 verse 38 kay niingon gud gibuyag ni Saint John ang kuan ang katong mga dili kuno sakop nila ba. Ingon siya si Juan miingon kaniya magtutudlo nakakita kami tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan. Ug sanglit dili man siya kauban nato, gibadlong na mo siya.
Mo din nga ang mga apostoles day murag nagkuan sa to sila nga sila gyud pinili. Nya ang kuan ni paghingilig mga yawa Brad Sok niingon si Jesus nga kiman ininyo kini nga ang ningon siya ayaw ninyo siya pagdidi kay walay tawo nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan batok bahin kanako. Nya diri sa Mateo kuan Brad Sok City 21:23 Ingko di man din ni garantiya ang kuan babaghan ni magsumpaki kay di man garantiya nga makahingilin tagyawa magayog masakiton maghimog milagro nga ang kuan day di man day ang tanan maluwas Brazok. Ningon diri sa Mateo City 21:23 Brazok. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Kung mabot na ang adlaw sa paghukom daghan unya ang moingon kanako Ginoo Ginoo dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios ug pinaagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa ug naghimo kami daghang mga milagro. Apan ako moingon unya kanila wala ako makaila kaninyo pahawa kamong makasala. Unsa man dining kabubuton sa amahan Brisok nga gikuan nga mo ipatuman ni Jesus nga mas labaw pa dinhi sa kanang mga kuan mga tao nga gihatag gasa pag-ayog masakiton paghingilin sa yawa paghimog mga milagro palihog og subay ini Brisok. Salamat kayo Brad Basig Alex Basig. Usa ka may numduman nato nga dahil ni-report sa atong Ginoo nga doon ay tao nga ilang na tagbuan. Ilang nakita nga may kayong mosaysay sa mga pulong ni mo Ginoo. Kunya nagayog masakiton sa imong ngalan. Naghimog milagro sa imong ngalan. Niya may kay among badungon. Aron magpasakop siya nato kay wa man ni magpasakop nato. Usa may gitubag ni Jesus pasagdi siya kayong dili batok nato kauban na nato. Mao ni ang inganlan og magnificent heart and allowance for those who preach outside the church founded by God. Kay sa laing bahin ingon masad si Kristo nga kung doon ay mga tao na nasa buhat 15:24 nga nagreklamo nga maestro doon na may gipada dito kanamo pero nagkatibulaag man naglantugi man ang mga tinudluan ngano man kisa man pagtubag sa tao ni ko siya ang hinungdan kay katong tawhan na dili na mo pinadlana na sa Jeremias 29:31 nga si Simaya manalagna nagtudlog sa iyo nagtudlog kabakakan kay dili man namo siya gipadala. Bueno, importante kayo ang nganlan natog the act of commission, the giving of authority. Mao na nga atong hibawan nga ang imong ihemplo gikutlo nimo na as Mateo City 22:23 nga susama ni tabo nga dunay mga tao nga ningon sa katapusang mga adlaw Ginoo pasudlan mi sa langit kaysa imong mga pulong among giwali o sa imong gahom among giayong masakiton himo mig milagro. Yan ningon Ginoo palayo kamo kanako mamumuhat og dautan wala ako makaila kaninyo. So mo tong gisulti nimo Brad Alex nga dili garantiya nga ilang scale of healing deliverance but there was no inner acceptance of the prime purpose. Ang kinahilad man sa katuyuan mao man pagluwas kadtong ila kay gusto silang matalagsaon inila pinagi silang gahom paningon si Jesus palayo kamo mamumuhat og dautan. Mo na diha usa ka dato nga ulitaw nga gigamit niya ang isalapi pagpangita og timos hingpit nga kalipay sa kalibutan. He uses much money and riches. Pero ningon siya,
nagsuroy na magos kalibutan Ginoo ko kabaton og kalipay nga tinuod. Mo na ni ako nimo kay gusto kong malangit. Gusto kong makapuyo sa kinabuhing walay katapusan. Yan sa may sulti sa Ginoo. Gusto kang malangit? Oo, gusto ko. Tuman ang mga sugo. Nana sa San Mateo 19:17, obey the commandments so that you will enter the kingdom of heaven. Muna, ang priority sa kining mga evangelizers, mga gifted of extraordinary powers coming from God, ang primary yun nga maluwas na dawana. Nga kanang atong gidani nga maluwas sila, makaangkol sa gingarian sa langit. Tudluan nato sila unsaon pagtuman ang sugo sa Dios, unsaon paghunong pagpakasa, unsaon pagpaniguro nato sa kaluwasan. So kadtong matawhana, doon na sila honor and power, doon na sila riches because mo na compensation of their abilities. Palayo kamo kanako mamumuhat og dawtan. Importante gid ang pagbuhat og mayo. Tuman sa sugo. Nana sa Ezekiel 18:27. Kung doon ay mga tao nga dagkong makasasala, sultihan ko kamo, kung maghinulsol lang tawhana, muhunong na pagpakasala, magtuman na sa mga sugo, magbuhat ng maayo, ako nang pasiluon. Pasudlon ko na sa langit. Basta, kanang to, maghinulsol, muhunong pagpakasa, magtuman na sa sugo sa Diyos, magbuhat mayo, magbuhat ng mayo. Naagi pagbuhat ng mayo, mo nang pagtabang na to sa makabos nga itong paggiya sa mga tao sa dalan sa kaluwasan nga importante kayo matulpan sa Agustin, the greatest charity of all charities is the word of God, the word of salvation. Preach, teach the word of God. Muna yung sa Agustin, labing dakong buhat sa kaluoy, dili ka ng paglimos maya sana, pero labing dako mo pagsangyaw sa may balita alang sa kaluwasan. Muna yung may nugdanong hatag gasa na to, nga maluwas ang tao. Balik man si Ray Bascones. May gabi pag-usap, Brad Sok. Di sa New Christian o sa tanang yapong naminaw sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Diri ko sa Biblia, gyapon, Brad Sok, sa Amos 6:4. Alaot kamo na naghigda sa mga mahalon na higdaanan og nagkaon sa karning nating baka og nating karniro. Akong pangutana, Brad Sok, ba, nganong naalaot man hinuuning mahigdagdag mahalo na katre niya, magkaon og nating baka og karniro niya. Ang permiro, ang baboy, gidili pagpakaon niya. Karon ang nating karniro og nating baka, Brad, paliho ko ng patinaw, Brad Sok. Nakita sa Ginoo nga riches and luxury mislead man to the right way of heaven. Nga kung dato kayong tao mapalit niya bisag unsa unya mo na mahalon kay higdaanan, lamian kay pagkaon, pero nalimot siya. Mo na sa parable of Christ, nalimot ang dato nga kadtong makililimos diya sa silong siyang harianong balay nga mamuphulag mumho ug bukog ng mga tagak sa kananan sa dato. Wa gyud maluoy. Mo na pagkamatay nila duha nagdungan man gidali-daligal sa anghel kadtong kabus nga matinuhon. O katong dato gitambog sa impierno nga nagsagit. Mao na nga dili di ay nato kasaligan kung mao na mission nato sa atong kinabuhi nga ilabian natong datua, ilabian natong tagkagsapi kay usually malimbungan nato ang atong kaugalingon. Maulipon ta sa lumalabay dili sa permanent things. 2 Corinto 4:18 mga butang nga makita lumalabay ra. Pero ang dili makita, walay katapusan. Nya si Ryan. Oh, dong Ryan. Maying gabi, Brad Sok. Maying gabi sa mga namina ko ron. Ang akong pangutana, Brad, is about ning mga kapistahan sa mga santos, Brad, kay nay nagwali nga taga lain nga tinuuhan, Brad, niya. Ana siya nga kuhan kanang ano daw magpista sa mga santos niya. Napuday ka ng mga tao nga ikapista kay magubog-hubog sila niya. Ang akong pangutana, Brad, is kanang sayop ba ni nato, Brad, nga magubog-hubog ta sa kanang kuhan sa kapistahan sa santos
santos mo na brad niya. Kuhan mo na kanang sa Ginoo mo na gikan niya. Ang akong kuhan sa brad kay nganong atakihon niya ang kapistahan sa santos. Mara brad. Diya sa suwat ni San Pablo sa taga Corinto 2 Corinto 5, ngayon siyang ato gyapong sa ulugon ang pangilin o pista. Dili na sa panahon sa pagbansay sa karaang libadura nga ang pagkaon nga lawas nun diya sa lamisa mo'y giapas kundi kalanon sa kalag ang pulong sa Dios. O sa ato pa santos nga misa, pulong nga nahimong unod nga atong gikalawat, lawas ni Kristo nga nagarantiya sa atong kaluwasan. So mao na nga gipanumduman ta nga sa ulugon gyapon nato ang pista, pero dili sa karaang pagtulunan libadura nga mo'y padaghanay sa mga kalingawan, padaghanay sa mga kumbira, kundi ang kumbira sa mga pulong sa Dios. Ang pista na maghatod nato so sa mensahe sa Ginoo ka panig-ingnan sa balaan nga atong gisaulog. Wanang naagyapon sa pinadayag Jes 11:12, ug namatay ang duha ka propeta ug gisaulog nila ang kamatayon sa duha ka propeta ug naghinatagay sila gasa. So kanang ingon nga gisaulog nilang kamatayon sa propeta, ilang gilabas ang kinabuhi sa duha ka propeta nga nagpilin kanilang pinhi sa kaluwasan. Nagpilin kanila og panig-ingnan nga gituan natong lisod sayon na di ay. Kung may sama tas mga balaan nga naaggrasya ni Kristo, naanggihan ni Kristo nga dili ta masayop. Gihan ni Kristo ang sayon kayo nga tamdanan nato mao ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios way mansa. Natod pa ni Salmista David sa Salmos 89:34, ang akong mga pulong tinuod, way buling nga akong mga pulong. Mao ni dili na ko mausap kay hingpit nga akong mga pulong. Brad Alex, ato sa paminahon si Brad Alex, atong pinangga kayong chairman sa committee sa Word of God, Bible and Catechesis, Brad Alex Basig ug iyang mga kauban. Akong na Brad Sok, kuan diri sa Mateo kuan 6:33 nga niingon si Jesus nga sa San Mateo 6:33 niingon siya nga apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. Kani ako pangutana Brad Sok about nini nga unsaon man nato gyud pagkinabuhi Brad Sok sa iyang kabubuton nga aron masinso ta kay naam sa diri sa kanang kuan sa Jeremias 29:11 ba nga nag-ingon siya nga si kuan Jeremias giingnan niya nga ang akong plano alang kaninyo aron magmauswagon kamo dili aron maalaot kamo nya. Daghan maghapon mga kauban mga igsuon natong alaot Brad Sok unsa man tungod sa ilang kakulang sa kahibalo sa Ginoo. Kaya naamsad sa Usias kuan 6:4-6 nga ang iyang katawhan napukan tungod sa kakulang nilag kahibalo ba. Mao ba niya Brad Sok nga kuan nga ang Ginoo nagyud plano di siyang maayo alang kanato pero unsaon man ini nato pagtuman Brad Sok aron magmauswagon ta kay ningon man siya nga diri sa 29:11 ningon siya ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon inay malaot ug paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Palihog ko ni Brad Sok kay daghan kayong mga tawo na to ba nga kanang nagkalisod-lisod kay kuan yan samot siya kalisod kay mauwa naman silang musulod sa simbahan kay man puso man tay sinina nga tarong oy nya kuan di lang ta manimba oy kay ang nanimba ko no mga maayo ko no kanang postura. Palihog kay ni Brad Sok. Dako kay gibugaton katong mong gikutlo sa Mateo 6:33 nga unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios. Kay ang tanan ninyong nakuwang pagkapin lang. Muna unsa man ang gingharian sa Dios nga atong gipangita. Muna ni San Lucas 17:20-21 mingon si Jesus,
ayaw pagpangita ang gingharian sa Dios didto naa diha niya diri ang gingharian sa Dios naa sulod kaninyo. Masibot ipasabot niya na nga ang gingharian sa Dios naa sulod kanato. There is no other greater riches or property than the presence of Christ in our soul. Nga kung kita makahinulsol sa atong mga sala, mabiya ta sa atong mga sala, musulod si Kristo, hinginlan niya ang yawa, musulod siya. Unya, natural, lipay kita, huwag naa na si Kristo so nato. Kaya ningon man si San Pablo sa Galatias 2:20, I live not I, but Christ lives in me. He guides me. He protects me. Dili na akong nagkinabuis kung kugulingon, kung dili si Kristo nga niya kanako. Siya nagiya kanako, nagtudlo kanako, busa mo ni akong gisaligan. Mo ni bahandi nato. Una, nga masiguro nato itong kaluwasan. Ikaduha, ang San Mateo City, versikulo 7 nga to sa 8, nga ningon si Jesus, kinahanglan ba ka? Busa lakaw, pangita, tuktuk, kay kaublihan, pangayo, kay kahatagan. Mo na nga kinahanglan sa ta, mo tuktok sa Ginoo, mo lihok sa mga buluhaton nga doon ay sweldo nga legal and moral nga maggamit nato. Punan na sa Ginoo. Kaya ka mga dato magkalisod ni noon. Kay punan man sa mga sakit, mga disgrasya, sud siya lang pamilya, mahabwa ng kwarta. Pero kitang pobre nga naa sa kaluoy sa Ginoo, ampingan ta niya. So nahon nato ang pagpangita sa gingharian sa Dios. Narasoon ninyo. Masa may sabutan na kung makapasaylo ta sa atong kaaway. Ang atong kasina, kaligot-got sa katao, wag tangon ta na. Kay maunay, magguyod ka nato, nga ang sungay ni Satanas, lagbitwa nato hibaw ni ana sulod nato. Busa atong hinumduman, nga we come to serve God foremost and forever. Nga mao nga mahimutang instrumento niya sa pagwalis may balita. 2 Timoteo 2:9, the word of God is not shackled. Ingos Ginoo nga magbantala gyan mo sa mayong balita, pagtulunan sa mga tao, pagtubag sa mga pangutana nga nakalibog nila. So balik ko na to ang isulti ni Brad Alex, mayroong danon kayo, ang gingharian sa Dios. Unya, unahon na to na pagpangita, kayong tanan na itong nakulang, ipakapin lamang. Dili daotan nga mangita tag kwarta, singut, legal, moral nga salapi. Ang daotan rang panginabuhi, daotan nga buhat sa pagpangwarta, mo na ikaligut-gutan sa Ginoo, kay dili na may tukma sa iyang tinguha nga ang gingharian sa Dios manaa ka nato. So mo na ato ikapambit sa pangutana ni Brother Alex. Nindot nga pangutana paninguhaw na to Brother Alex nga makasundog ta sa ano to pagpapuyo sa the kingdom of God within. And that is our love, that is our loving care for ourselves also, but we should not nga di na to ituboy atong kugalingon sa pagkamapitason. Ampo lang ta nga ang atong mga paagig buhat giyahan sa magahom sa Ginoo. Oh, balik pa man. Oh, si Ricardo Rizani. May gabi po sa Brad Sok ay katulungan po na Brad Sok sa 1 Timoteo 1:15. Niani si Hesus Kristo aron pagluwas sa makasasala. Nya akong po na Brad Sok ba moingon man ang uban na magpakasala nandiyan ko no kay aron maluwas ko no Brad. Unsa man ni Brad? Padayon ba jud ka magpakasalan tao Brad para maluwas o muhunong na jud siya pagpakasala? Para maluwas siya. Ningon si San Pablo may nagsulti niya na, ako ang labing dakong makasasala. Ug way laing tuyo paghanin ni Kristo sa kalibutan, ang pagpasaylo sa makasasala. Kinsa man ang makasasala, mga naglapas sa sugo sa Dios, namintaha, patayg tao, nangawat, nanapaw, mga buhat nga mga malaway. Mo na yung mga tao nga ingno na to nasilag sa plano sa Diyos. Kaya yung plano sa Diyos, maluwas makita. Masa may plano niyan. Na sa Ezekiel, klaro kayo. Ezekiel 18, versikulo 28. Maghinulsol ka, muna akong kalipay. Ano yung Ginoo? Pinong kalugan sa paghinulsol, hunong pagpakasala.
tumanang mga sugo sa Dios. Pagbuhat og maayo. Kay ngimo mga sala bisag unsa kadaghan o kadako, ako nang pasiloon. O ablihan akong langit para nimo. Nato mga Katoliko kinahanglan sa tamong umpisal pare. Kay ang gipasaylo ninyo, gipasaylo sa Dios. Ang wa niyo pasaylo, wa sa mo pasaylo. San Juan 20 versikulo 22, 23 mo na nga mga laing relihiyon mingon sa dili may magpakumpisal kanang amo mga sakop, amo mga followers, di man may pagkumpisal nila. Nga naman, wa man na isugo na mo. Sakto na sila. Pero diri sa Katoliko, gisugo man. Muna makapakumpisal ang pare. Kaya ningon si Jesus, madawat ninyong gahom, ng Espiritu Santo. Bisang kinsang sala ang inyong gipasaylo, napasaylo na. Bisang kinsang sala, wala niyo pasaylo, awasan mo pasaylo. Muna nga, kining dili na sabton nga, miyani siya pagluwas, bisag wala hinulsol, dili na mao. Ningon San Pablo, ako labing dakong magkasasala. Kaniya ito ako maglulutos. Kaniya ako nasilag ko sa mga Kristiyanos. Gigukod na ko. Pero karon, gikan sa akong tinuha ang udaismo, mibalhin ako, mitakli ako sa relihiyon ni Kristo. Asa na mabasa? Galacia, Kapitulo 1, 13, versikulo 20. Proud kay si San Pablo kaniya ito siyang tinuha ng udaismo. Pero nakaplagan niya ang tinuod nga kamatuuran. Muna nga siya, mibiya siyang tinuha ng udaismo, o mitakli sa tinuhuan ni Kristo. Brad Alex. Mayang gabi, pag-usap ka natang tanan mga igsoon. Nako'y pungutan na, Brad Sok, atong during the time nga kuanas Jesus bagi crucified, nato siya gilitok nga ningon siya, amahan, pasayloa sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Kinsa man itong mga tawhana nga napasaylo niya, Brad Sok, nga daghan man to sila ang mga katong mga sundalo nga nagkuan niya o katong mga parisiyo o katong mga tao nga nagsigbugal-bugal niya. Napasaylo ba to sila tanan, Brad Sok, nga si Jesus maginiingon nga nangaliya siya sa amahan ba niya. Siya man kunoy pangulong pari niya, siya atong mediator between God the Father o sa kuan mga tao. Palihog ni Brad Sok. Ang tinuod sa tanang tinuod mo nga wa gyud makasasala nga balibaran sa Ginoo sa langit. Ang makasasala na idaghan si Maria Magdalena matud ba gibaligya niya ang iyang lawas. Unya sama siya sa ka binuhat nga nagpagapos lang gyud sa iyang bisyo. Pero dihang hitagbuan na ni Jesus Kristo, gibiyaan niyang tanan. Sunod siya ni Kristo. Ang tanan nga sala nga iyang gihimo aron makasapi iyang gihunong. Ya si Demas katong tulisan bisag wa na sa Biblia ng iyangan na tandog siya siyang pagtutok ni Kristo sa malulot nga mata ni Kristo sa pagkabuutan, sa pagka dili ma ingno nato dili mo duot kaniya. Busa ni ko sa Ginoo kun tuan na kasi mo gingarian hinumdumil ako. Ningon Ginoo dili kay hinumduman dili kay hinumduman ta ka. Uje, mekom paradiso me. Today, you will be with me in my paradise. Muna nga ito nang bantayan nga, ang Ginoo gusto gyud maluwas ang tanan. Niya, ayaw lang yung kalimti ng kaalam 15:8. Ningon Ginoo, kanang kalag nga naani mo, dili na imo, ako na. Ayaw kalimti, kung kuhaon ka ng kalaga, panahon sa kamatayon, dili ta kapahibaon. Busag dili ka manganda, mamatay ka sa gabi nga nakahimo gagsang mortal, sorry kayo. You'll go to hell forever. Adto gyud ka sa impierno hangtod sangtod. Muna nga, sa di pa mo padayon, ato sa daing mga recognition, ng atong social concern, ang atong Talisay City, lipay kayo ang mga kaigsunan nato sa Talisay tungod sa usa ka mayor nga batan-on og migahin gyud siyang panahon. Masakit lang na tungod sa init o pagantos bukid. Mayor Samsam, pero naulian na dalirang nibalik sa trabaho. Youth welfare, education, health, environment, business-friendly, peace and order, livelihood, infrastructure, calamity preparedness. Kining siyam ka mga concerns, gipaninguha gyud sa mayor matuman. Muna nakadawat siya award. Ang award niya, the Seal of Good Governance. Usa ni sa labing taas nga awards alang sa local government. Og nadawat sa niyang award ginganlan og
Asia Pacific Luminar Awards tungod sa pagtabang niya panalipod sa mga talisay nun batok sa mga COVID victims. O kada semana nag-schedule ko siya duaw sa tanang mga departments nga kuyog niya gikinahanglan sa mga kabus magadto sa kabukiran magadto o gidaan nila ang mga proyekto nga makatabang dayon outrightly. Musa na sa programa ang action agad ni Mayor Samsam. Kuya, ni giyasad og nitabang sa niya si Ria Gullias, 1st District Congresswoman, nga tabangan niya ang mga lungsod o siyudad nga naa sa iyang distrito. Talisay, Mingnalilia, San Fernando, Naga, Sibunga, Karkar, o Sibunga. Kiapod sad ang mga proyekto nga makatabang sa mga kabus. Kugihan kayo. Kanunay masangpit sa mga pagkinahanglan nila. Yang Vice Mayor Richard Soy Fernandez Asnar, mapapsanon kayo nga nagpadaha siya mga proyekto ngadto sa mga barangays. Tulda nga gamito nila sa panahon sa mga meeting o doon na pag mga uniform sa BHW. Niya doon ay COVID, gining dengue fever. Giadto nagdaog mga patid sa pagsultis mga kabataan o mga ginikanan ka malikay ta sa COVID o mga tambal nga lang kanila. Daghan kayong gitunol nining batanon nga Mayor, Honorable Mayor Richard Choi Asnar. Unya guyog niya ang mga konsyales nga wa gyud puas pagpanday og mga resolutions, ordinance nga ikatabang sa Mayor paggawas og kwarta para igasto para sa mga kabos. Labi na nang naa sa luyog yun sa Talisay City Hall ang mga nanay sakit nga lang na ito kanang dialysis, way bayad dialysis. Kunya, ang mga konsyales nga duyog niya nga kugik ayo mauning musunod si Gudigol Golias, si Maning Capriana, Rudy Cabigas, ako ning pagumangkon, butan kayo, Danny Caballero, Gail Restauro, Pirdi Rabaya, Lister Daan, Lito Bacaltos, Atty. Rocky Bass, Fi Ilanan, Inday Josepina Consial ABC, og si John Restauro, ang iski. Grabe ang tinabangay. Dong, na ka? Oh, sige dong, palihog. Good evening, Brad Sok, sa naminaw sa FB Live. Natay pangutan na Brad ni gikan ni sa FB Live ni Romel Corsiga. Mayong gabi Brad Sok, naa sa Genesis nga ang serpent or ang bitin musiba sa tapo-tapo. Sakto ba ang interpretasyon nga ang tapo-tapo mao ang atong flesh or lawas kay gikan man ang tao sa tapo-tapo? Palihog ko patinaw Brad. Nasa Genesis nga bitin musiba sa tapo-tapo. No, nahitabo niya na nga one of the reminders nga dili na to sabton literal tanang mga passages niya sa Biblia. Labi ng temptation of Satan appearing to be a snake, a serpent. Niya kasulti pag yun. Ha? Nga, tintal pa si iba nga. Di ka mukhaon ini. Dili oy. Di yun Ginoo mamatay mig mukhaon man ini. Di yun si Satanas dili oy. Ang nitabo kay hadlo kay Ginoo. Ganun na mo pareha niya. Mao na nitabo nako sa likoy ko niya kay gusto mo kong mutuboy sa kong trono. Ikaw gusto sa kang mutuboy sa kong trono? Mao na. Dili ka niya pagkanon ning mong prutas nga niya sa akong balay o sa akong gipuy-an nga kahoy kay may sama ka sa Dios. You will become like God. Tuo man siya. nikaon sa taon niyang bana. Mao nang that was the fall of the first couple. Niya ang tanang grasya, labi na sa grasyang makasantos, gikuha sa Ginoo. Kay absolutamente nga giyatakan nila Ginoo. Giilisdan man ang ilang Ginoong gisimbang tinuod nga Dios sa yawa. Wala nga ang tapo-tapo. Sa may meaning ang tapo-tapo dito. O gibasa. Sabta niya may hindi kayo nangutan na what do you mean by tapo-tapo? Kanang nga tapo-tapo panos-panos pa. Dili na mao, di ba? Dili na mao. So, sa di pa ta malimot nga
Niata sa atong tulumanon, salamat ta sa New Creation Servant Community og ni Dong Joseph nga mo ni puli ni Julius Kaputulan nga na undiir ta sa DYRF Radio Puwersa. Labi na pasalamat sa ta ni Father Phil Mar ang atong manager nga humble kayo doon niya sa programa nga ang dangilag ang nagsiga nga kahayag sa maing balita, bidlisyo sa maing balita, pasti lang nindutang paminawon. Matulunanon yun kayo. Kay tanaw ko ni Padre Phil Marig agi na ko siyang office, nagtuon, sig tanaw sa Biblia, mga komentary sa Bible. Wala nga maminaw sa taniya. Nga itong manager sa DYRF Radio Puwersa, SVD, ya si Dong Lapi, o si Julius Kaputulan. Ya sa itong mga kauban din si Kane, si Ryan, o si Undong Alex Basig, si Danny, si Ricardo Resani, o si Soluyo ninyo, si Dominicos. Salamat kayo, tagbo tapuhon sa atong tulumanon. Ang Diyos magapanalangin nato. Balik ta si Studio DYRF Radio Puwersa.